terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, mag-amahan og ilang kabayo, patay, humangyanod sa baha, pagtabok sa sapa sa North Cotabato. Menor de edad na miyembro sa LGBT community sa Basilan, gipusil. Sa detalye sa atong mga balita, patay ang mag-amahan ug ang ilang kabayo human maanod sa kusog nga bulog sa tubig baha sa pagtabok nila sa sapa sa Magpet, Cotabato. Gikan sa ilang uma ang mga biktima diin karga pa sa kabayo ang mga mais niini dihang gianod. Sa Pikit, Cotabato, nakalingkawa sa kamatayon ang 20 anyos nga lalaki human gipusil sa wala mailhing armado. Anyang report ni Marvin Revilla. Patay na sa diyang nakitaan ang magamahan nga gianod sa kusog nga bulog sa tubig baha kagahapon dito sa barangay Mahungkog, lungsod sa Magpet dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Giila sa ilang pamilya nga magamahan nga sila si Condrado Noah, senior citizen. Mag-uuma og ang iyang anak nga si Jemmy, grade 5 pupil nga residente sa barangay Mahungkog. Sumala sa mga residente, karga sa magamahan ang ilang abot nga mais sa ilang kabayo. Tungod kay taas ang tubig sa baha, nagdesisyon ang amahan nga iyang anak ang pasakyon sa kabayo dala ang ilang produktong mais. Apan, pag-abot sa tunga sa sapa, nakitaan sa amahan nga naanod ang iyang anak ug ang kabayo. Hinungdan nga iya kining giapas sa paglangoy. Apan, nakawang ang tanan kay hasta ang amahan gianod usab sa tubig nga maoy hinungdan sa ilang kamatayon ug ang ilang kabayo namatay usab. Gisubay sa mga miyembro sa Magpet Municipal Disaster Risk and Reduction Management Office ang sapa sa ilang pagpangita sa mga biktima. Human sa pipila ka oras, nakita sa mga miyembro sa Magpet Rescuers ang patayng lawas sa amahan dito sa Purok 6 sa barangay Mahungkog, samtang ang patayng lawas sa iyang anak ug ang kabayo napalgan sa sitio Little Baguio sa barangay Miucan dito sa lungsod sa Arakan. Nagbangutan karon ang mga kabanay ug kaila sa amahan ug anak sa ilang gidangatan. Swerting samad lang sa lawas ang hayaguman sa usa ka lalaki human kini gipusil alas 9:40 kagahapon sa buntag sa barangay Ladtingan, Pikit, Cotabato. Giila sa kapulisan ang biktima nga si Jaime Angkata Mutin, 20 anyos, walay trabaho ug residente sa Balong, Pikit, Cotabato. Sa inisyal nga report sa Pikit Municipal Police Station, adunay nanawag sa ilang istasyon nga adunay nahitabong pagpamusil sa irrigation sa reskutang lugar ug sa ilang pagsusi. Anaa diin gilayon silang mirespondi uban ang alert team ug IUC sa Pikit Municipal Police Station. Ang biktima kasamtangang nagpaalin sa samad nga igo sa bala sa pagkakaron. Ang kapulisan nagpadayon sa ilang lalom nga investigasyon aron mailhan ang suspect sa pagpamusil. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Gipusil sa wala mailhing armado ang usa ka menor de edad nga miyembro sa LGBT community sa Lamitan City, Basilan kagabi. Ang biktima anaalang sulod sa usa ka kan-anan dihang gipusil kini. Anyang report ni Grace Alcunaba. Critical karon ang kondisyon sa usa ka minor de edad nga miyembro sa LGBT community. Human kini gipusil sa wala mailhing suspect pasado alas 8 kagabi, Setyembre 13 sa Flores Street, Barangay Maligaya, Lamitan City, Basilan Province. Giila sa Lamitan PNP ang biktima nga si Jillian, 17 anyos, usa ka LGBT nga nagpuyo sa gihisgutang lugar. Nakaagom og samad ang biktima sa iyang kilid sa iyang tuo nga tiyan nga nakaapekto sa iyang kidney. Hinungdan nga critical kini ug anaa sa hospital. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, naasulod sa usa ka kan-anan si Jillian dihang kalit kining gipusil sa wala mailhing suspect. Matud ni Lieutenant Colonel Arlan de Lumpenes, hepe sa Lamitan City Police Office, posibleng love triangle ang motibo sa pagpusil base sa migawas sa ilang inisyal nga pag-imbestiga. Padayon pa nga naghimo og lalom nga investigasyon ang Lamitan PNP aron sutaon kung aduna pa bay laing hinungdana
ang sospek sa pagpusil sa batanong biktima. Samtang padayon pa ang manhunt operation sa kapulisan aron madakpan na ug mapanubag ang sospek sa iyang gihimong krimen. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Patay ang usa ka buntis nga sakay sa motorsiklo human mabangga sa kotse sa Tacorong City. Sa Nurala, South Cotabato, patay sab ang kanhi barangay kagawad human madisgrasya sa gisakyan ni ini nga motorsiklo. Ani ang report ni Marvin Revilla. Patay gilayon si Chris Lian Jane Corpus Maligmat, duha ka bulang buntis nga residente sa Purok 11, Valdez Subdivision, Poblasyon, Tacorong City diyang nadisgrasya ang iyang gimaniho nga motor. Nahitabo ang disgrasya kagabi dito sa National Highway sa Poblasyon, Tacorong City. Ang motor gimaniho sa biktimang si Maligmat, samtang iyang giangkas ang usa ka MM. Subay sa traffic report sa Tacorong, nagbangga ang motor ni Maligmat sa usa ka kotse dito sa National Highway. Matod sa live-in partner ni Maligmat, nananghid kini nga mogawas tungod adunay adtuan gamit ang iyang scooter nga motor. Apan pipila ka minuto ang milabay, gipay balo na lang kini nga nadisgrasya si Chris Lian Jane. Nakaplano na ang magpartner nga magpakasal na unta sunod tuig. Ang magpartner adunay usa ka anak. Ikaduha na unta ang gibuntis sa biktima. Samtang dito sa lungsod sa Nurala, South Cotabato, patay ang usa ka kaning barangay kagawad human na disgrasya ang iyang motor dito sa Purok del Pilar, Barangay Kibid kagahapon September 13, 2022. Gila sa kapulisan ang biktima nga si Gerald Ladimora nga residente sa Purok 7, Barangay Rahamuda, Tacorong, Sultan Kudarat. Gidala pa sa miyembro sa municipal disaster ang biktima apan gideklara kining dead upon arrival. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. 5 ka mga miyembro sa Communist Terrorist Group nga NPA ang napatay atol sa sunod-sunod nga engkwentro tali sa mga sundalo sa Lupon o sa Banay-Banay, Davao Oriental. Ang 5 mao sila alias Buddy, Jomong, Bert, Mando ug Joshua nga mga miyembro sa nagkahuyang nga Guerrilla Front 18. Natigayon ang engkwentro tali sa tropa sa 701st Brigade ug Communist Terrorist Group nga NPA sa Barangay Mahayahay, Lupon ug Barangay San Vicente sa Banay-Banay, Davao Oriental sugod pa niadtong Setyembre 11 hangtod kagahapon Setyembre 13, 2022. Na recover sa mga sundalo ang usa ka K3 squad automatic weapon, duha ka R4 rifles, usa ka AK-47, tulo ka M16 rifles, usa ka .45 pistol ug assorted nga mga bala. Apil sa na-recover ang mga subversibong dokumento ubang gamit sa panggiyera. At tangi! Airport sa Mati City, Davao Oriental, gila umang abihan o laing IED napalgan sa mga sundalo sa Basilan.
taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Hapit 200,000 pesos nga kantidad ang natangag sa mga kawatan sa managlahing insidente sa pagpanglungkab sa Tacorong City o sa Makilala, North Cotabato. Anak sa OFW ang biktima sa Tacorong samtang sa Makilala, alkansiya sa usa ka pamilya ang gibit-bit sa kawatan. Anyang report ni Marvin Revilla. Gisulod ang balay di sa tina. Giguba, gikuha tanan nga gamit. Unang nabiktima ang usa ka overseas Filipino worker nga residente sa Purok Sampaguita, Barangay Tina, Tacorong City niadtong milabayng gabi. Matod ni Ryan Dizo, anak sa OFW, mibisita ang ilang amahan sa ilang balay niadtong miaging adlaw ug gipaniguro nga doble ang paglak sa tanang portahan ug mga bintana apil na ang ilang koral. Apan kaganinang buntag, ilang nadiskubre nga guba na ang doorknob sa balay ug kwarto. Timailhan nga adunay misulod nga kawatan. Makita nga nangabungkag na ang ilang mga gamit ug ilang nasayran nga nangawala na ang alahas, bagong pantalon, mga gamit sa balay ug kwarta sa alakansya. Nagduda ang pamilya nga mikatkat ang kawatan sa bungbong sa balay ug giguba ang portahan aron makasulod sa balay. Tansya sa pamilya, mukabat sa 80,000 pesos ang nalimas sa kawatan. Samtang kapin 100,000 pesos sab ang nalimas sa mga kawatan human gilungkab ug gisulod ang balay sa usa ka Jessica Rehinable sa Luna Norte, Makilala, Cotabato kagabi. Gireport sa pamilyang Tuboldo sa kapulisan nga sinsilyo na lang ang ilang natilok human gibuak sa mga kawatan ng ilang alakansya. Apan ang ilang gikatingalahan kay nganong wala sila nakamata sa diyang gikuha sa kawatan ng alakansya nga ilang gibutang sa ilang uluhan sa ilang pagtulog. Gibutyag sab sa pamilya nga gisulayan pa og dala sa mga kawatan ng ilang motor. Apan swerte nga nakalak kini ug wala nila naapil ug limas. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Nagtuo ang Department of Tourism Region 11 nga mas mulambo pa ang ekonomiya sa Mati City o sa probinsya sa Davao Oriental ugaling mag-operate na ang airport sa Mati. Sa kasamtangan, gihatagan nila kini og prioridad pinaagi sa koordinasyon sa lain-laing ahensya sa gobyerno sa pag-abli balik sa airport. Anyang report ni Eugene Hinutan. Kampante ang Department of Tourism Region 11 nga muswag pa ang ekonomiya sa Davao Oriental kung ablihan na ang airport sa Mati City.
Sumala ni Tanya Rabat Tan, ang DOT-11 Director, padayon ang ilang koordinasyon sa provincial government o DOTR aron idusog gyud nga aduna nay mga turistang mutugpa sa airport. Definitely nag-move forward no yung development ng Mati Airport, but as to commercially operating the airport, it's not really very clear yet. We continue to collaborate, of course, coordinate with the province of Davao Oriental, at the same time with CAAP no, and the DOTR on that. But definitely, it will give us a big boost once it's operational already. And we will open for more investment opportunities for the different, especially to the areas affected no, within that area ng airport. Nagtuo si Tanya Rabat Tan nga ang subling pag-abli sa Mati City Airport mapalambo pa ang sektor sa turismo. Yung potential of opening routes Cebu, Mati is very big, no? It's there. And to other parts connecting Mati, as it can also be another center. One way also to ease up our Davao Airport as well, because some flights could probably be redirected na to Mati. So definitely it's going to give us a big boost na naman for tourism. Dugang ni Tanya Rabat Tan, dunanay mga airlines nga interesado mo biyahe sa Mati City Airport o galing mahingpit na ang pag-abli niini. Before, I know when we attended the event in Cebu, it's the PTAA, no? SEBPAC, I know, was interested, but of course the airport has to be ready. I'm sure other airlines will come in once it's it's ready to operate. Ang Mati City Airport nasulod sa 61 ka ektaryang luna nga propiedad sa gobyerno o gilaraw sa Airport Transport Office nga himuon kining secondary airport sa Davao Region. Niadtong tuig 2018, nahatagan kini og 10 million pesos nga pondo ubos sa General Appropriation Act aron kuralon ang tibok propiedad. Tuig 2019, gihatagan kini og 200 million pesos nga budget apan wala kini nagamit hinungdan nga nabalik sa national government ang pondo nga gitagana alang niini. Bisan pa man nga ginaasikaso o ginahanay pa sa karon ang subling pag-abli sa Mati City Airport sumala sa DOT-11 nga suportado nila kini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Laing mga eksplosibo ang na-recover sa mga sundalo sa Basilan atol sa ilang operasyon batok sa mga armed lawless group sa probinsya. Na-recover kini sa karaang eskwelahan. Anyang reporting Grace Alcunaba. Laing improvised explosive device na usaba ang napalgan sa mga personahe sa 10th Infantry DU at Patria Batalyon sa sulod sa usa ka karaang eskwelahan sa Setyo Panandakan, Barangay Parangbasak, Lamitan City, niining probinsya sa Basilan. And sinisigurado po namin na naiintindihan po namin na laws can never be enforced and this fear supports them. We will really implement what is the law. Gisaysay ni Brigadier General Domingo Guboy ang commander sa Joint Task Force Basilan nga samtang nagpahigayon og strike operation ang tropa sa 18th IB batok sa bandidong grupo ni Saddam Siddiq pasado alas 5 sa buntag, Setyembre 12. Ilang nakit-an ang mga pabuto. Miresponde gilayon ang mga personahe sa 39th Explosive Ordnance Disposal sa pag-recover sa mga sangkap sa IED. Samtang nanawagan sa publiko si Lieutenant General Rosario Alfredo, ang commander sa Western Mindanao Command, nga magmabinantayon ang katawhan o ipahibalo gilayon sa mga otoridad ang mga kadudahang kalihukan o individual nga nagapakita og makadudang lihok sa ilang lugar aron malikayan ang pagsabuwag sa kagubo sa mga malapasong mga elemento. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe! Suportado ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ang desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga optional o voluntary na lang ang pagsuot og face mask sa mga pampublikong lugar ug sa non-crowded outdoor areas nga dunay maayong bentilasyon. Sumala ni Hubahib, epektibo na sab sa iyang probinsya ang executive order ni Marcos Jr. sugod kagahapong adlaw Setyembre 13. Gidasig hinuon ni Hubahib ang mga dili pa fully vaccinated individuals, senior citizens o mga dunay comorbidities nga kinahanglan gihapon sila magsuot og face mask sa mga pampublikong lugar aron dili sila mataptan sa virus.
Maayo kayo nga gipagawa sa ato ang mahal nga presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang mga vaccinated na o mga kompleto na sa vaccine pwede na nga dili mag-wear sa face mask. Pero katong mga kaigsunan nato nga wala gyud nagpa-vaccine o katong mga senior citizen o naay mga comorbidity, so dapat lang gyud nga maggamit to permi sa face mask kay sila vulnerable sa atong society. Kato naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!